Pipila ba kaninyo karon ang nagsunod sa mga balita kada adlaw? Pipila ba kaninyo ang nagsunod sa balita mahitungod aning COVID-19? Hapit na ba mo sa katuig, no? Pero nagtuota nga ang COVID, muus-us ang kaso. Pero naunsa ba nga nagkasaka man hinuon ang mga kaso sa COVID-19 nga nagpositibo? Unang usahay, no? Dili na lang yung ko maminaw. Kay depressing kaayo. Magkahadlok hinuon tagsamot, kay ang kining maong mga balita, halos negatibo ang maong mga balita. Kini tungod kay siguro ang balita manggod, it goes beyond the natural phenomenon. Kana bitong natural nga mga panghitabo. Pag natural ra ang panghitabo, dili man na maisip nga balita, kay usa sa mga criterion o criteria sa balita maoman nga kuan siya sa natural, gawas, unnatural. Kung normal, imo siyang abnormal. Example, kung naay tawo nga gipaak og iro, ay dili na balita. Pero kung naay iro nga gipaak og tawo, unya ang iro namatay, ay dako kayong balita. Kay mas daghan pag rabies di aning tawo kaysa iro. That's an example. Munang usahay ang madungog nato sa sayo sa kabuntagon nga mga balita, nagasentro sa mga negatibo nga mga panghitabo sa palibot. Pero little do we know nga taliwala sa mga nagkadaiyang negatibong balita. Bisan gani sa negatibong balita sa nagkataas nga kaso sa COVID, bisan dinhi mismo sa ato ang probinsya sa Negros, adunay balita nga maayo. Pero kasagaran sa mga maayong balita, di man ibalita. No? Unya, kinirabang balita nga maayo, kada adlaw ning naa. Pero pipila raman ang nagsinggit sa maong balita. Ang maayong balita, madungog nato karon sa Ebanghelyo sa ikaduhang Domingo sa Adbiento, diin adunay tingog nga gipadala dito sa kamingawan, sa disyerto. Tingog nga nagmantala sa maayong balita. Ang Ebanghelyo ni Marcos, diining tungura, ang unang linya sa maong ebanghelyo nag-ingon, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo. Oh, apil ba? Apil ba si Kristus balita sa buntag? Ang nahitabo tungod sa kadaghan sa mga negatibong balita, ang positibo ug pinakaimportanteng maayong balita ang atong nataligang-an. Pero kabalo mo sa klaseng maayong balita, kay ang pulong ebanghelyo, ang pasabot anang ebanghelyo, pasabot ana maayong balita. Nya kabalo mo nga ang maayong balita nga ebanghelyo gisinggit sa usa ka broadcaster. Ug ang broadcaster wala laing kundili si Juan nga magbubunyag. Ang tingog nga gisulti ni Isaías sa iyang basahon mahitungod niining tingog sa kamingawan nga nagsinggit sa pag-ingon, andama ninyo ang dalan nga agian sa Mesiyas. Kung si Juan nga magbubunyag ni apato karon buhi paturon, ay mag-live stream yun ron siya. Kaysa una manggod, wala pa manggoy radyo.
wala pa'y TV, wala pa'y Facebook, ug wala pa'y social media. So ang iyang pamaagi sa pagsangyaw sa maayong balita mao ang pagsinggit. O karon, ug niya pa siya ron, magsinggit unta siya sa maayong balita sa nagkadaiyang social media platform. Apan kining maong broadcaster kay mao man ni ang ato ang pagmantala sa pagsangyaw sa maayong balita, nagsulti nga kinahanglang andamon ang atong kinabuhi, ang dalan nga atong gisubay kay moabot na ang Mesiyas. Ang maayong balita mao kini, moabot na ang Mesiyas, ang katumanan sa panaad sa Amahan o sa Dios sa karaang testamento nga karon matuma na ang iyang pag-abot dinhi. Ug si Juan mao na iyang gimantala. Pero I'm gonna tell you, maura ni ang good news nga unpleasant. Unsa man ang unpleasant? Maayong balita nga dili kaayo maayong paminawon. Maayong balita nga sakit-sakit siyang paminawon. Ngano man, kaya maayong balita nagingon, ang Mesiyas, ang anak sa Dios buanhi sa kalibutan aron pagluwas kanato. Oh yeah, beautiful, clap, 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 because He is coming. Question, kay moabot man siya ang giingon ni San Juan nga magbubunyag, niingon siya, andama ang inyong kinabuhi sa iyang pag-abot. Unya ang basahon ni Propeta Isaías rabagyon, no? Nag-ingon ra ba din tanawa nga no makaingon ta nga unpleasant kay mao ni ang good news nga magdisturbo nato. Good news that disturbs. For example, niingon siya, alright, pag-andam og dalan alang sa Ginoo, himuan ninyo ang usa ka tul-id ug lapad nga dalan dito sa disyerto sa atong Ginoo. Abunuhi ang tanang walog. Kabunuhi ang tanang walog. Kung dunay mga walog-walog sa atong kinabuhi, tungod kay dunay mga kapakyasan nga nahimo, ang kinahanglan abunuhan sa maayong gawi. Imong usbon, tuyukon ang dagan sa imong kinabuhi. Diya pa ay, pataga ang bukid. Unsa may bukid nga gipasabot? Ang bukid sa garbo kinahanglang putlon o ginay-hinayon para mahimo siyang patag diha sa imong pagka mapainubsanon. Disturbo na oy. Kano di man disturbo, tanawa ha. Karon, nung klarohon ni kinsa man ang naanato dinhi karon oy mga kabingkil. Kinsa may inyong gikabingkil karon, inyong gikaaway sa inyong sulod sa pamilya, sa inyong silingan, sa inyong kauban sa trabaho, sa inyong eskwelahan, kinsa man ang wa kalayhe. Pataga ang garbo. So pues karon kay Pasko man, ingna siyang Merry Christmas, no? Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansang-gansangon mahimong hapsay. Ang gansang-gansangon natong kinabuhi diha sa bisyo kinahanglang hinay-hinayon natong putol. Unya gani genuine, itawag ni siya og genuine nga change of mind and a change of heart. It's called metanoia. Ang kausaban sa una-una ug sa kasing-kasing. A change of heart in order to leave behind the old habits of selfishness, the old habits of sensuality, pride, and greed. Unsa may pasabot ana kay usahay manggod Pasko na raba, automatic na raba dayon ta moingon Merry Christmas.
Dayong magunhanay, mandahitan, maingon po dahil tang, ay, Happy New Year! Naputos na ang ako ang pinaskuhan. Kay maura ba ni dayon ang atong panglantaw, panghuna-una kon Pasko, ang pagdawat sa atong pinaskuhan. Pero ingon si Kristo karon, disturbuha ang inyong kaugalingon. Ayaw bukhara ang imong kamot aron sa pagkangkang sa maong pinaskuhan, kundili buksa ang imong kamot aron imong ihatag ang unsay na animo. Ang pangutana nato moingon man ta, unsa giputos na ba nimo ang akong pinaskuhan? Usba, ina, naputos na ang akong pinaskuhan nimo. Exchange gift. Exchange gift. Niyara ba ta sa pandemic? Ganahan kita ng mga exchange gift. Well, for the sake of medyo, okay, Christmas party, okay, exchange gift. But in exchanging gift, you are not even giving a gift because you are exchanging it. Kasagaran na ba sa exchanging gift, no? Ang imong madawat, frustrated ka. Kabantay mo? Kagwa mo kabantay-bantay eh. Dako kaayo ang imong nadawat, kadi dako labi, di kaayo, dako dyan. Sus, pag-abri ni mo, na dito'y laing putos, sunod imong putos, apay laing putos, sunod imong putos, hangtod kinagamyang putos, pag-open ni mo, tawas. Dayon atong ingon, ayon sa bud ni, oy, tawas man ni, oy, balik ka to ako, ganing gi, pwedeng kamutan, biyan ako. Awa? Why? Because you are receiving a gift that you really do not need. Because you are giving a gift sa mga tao nga wala manginahanglan sa imong gift. But there are a lot of people who need our help and our gift. Dapat madisturbo ta sa atong Pasko. Madisturbo sa bag-ong maayong balita nga si Kristo moabot sa atong kinabuhi. Pues usbon ang dapat usbon. Ang mga bisyo, putlon, ang mga nagkadaiya ng mga kasaypanan, atong hulipan, ang mga gansang-gansangon sa atong kinabuhi, ato kining hinahinayon og patag. Kay mao kini ang hagit sa ikaduhang Domingo sa Adbiento. Andama ang pag-abot sa Ginoo. Yan, niabot naman siya, no? 2,000 years ago. Sa ulugon na to, yung 25. Muabot pa siya, unya, sa katapusang adlaw, sa paghukom, kanatong tanan, sa katapusang panahon. Pero niabot siya ron dire. Ni Asya, sa atong atubangan, sa bayhon, sa pan, ug sa bino. Ang maayong balita, nahitabo mismo sa atong atubangan. Pero ang pangutana, nadisturbo ba ka? Wala nang utana ko. Kaya kung wala ka madisturbo, oy kadisturbo na. Because this is the challenge for all of us. When we hear the good news, be disturbed. To change your mind and your heart. Pattern after the mind and the heart of our Lord. So that we may be prepared when He comes into our lives.